birthday sa among silingan unya dire. Inom-inom eh. Kay kanang Itakla ba sa suka buhit pa tong iyang papa. Iro na mo daw na yan, Kanang diri man jud na mag-inom mi kay barkada man jud mi ato. Unya karon. Abi. Abi dayon kay ipakita. Dugay kaayo makalihok. Rin mga yabo na rin. Maone, nagsugba-sugba me, daghan man ni ganyan, ay nabilin doon kay mga busog naman. Sao mo na plato kadaway? Sige daw. Nag-inom po may mga katik-tik, maone, lisyo-lisyo. Paglaros, bindi na rin na may makachat. Maone siya ka nagtagawin cellphone, maone yang anak. Yan. Kani iyang asawa. Kuan man yun mi. Silingan yun mi kaayo. Maone, diri mag... Kuan magsuba-suba, diri lang. Naman namin nagkaunong spaghetti no, ano mo kakita. Yung mga tanong cellphone lagi din. Maone sila sa pangatawa. Kay, ano, pamuandan ang iyang anak ng katawa kay nan, ano pa sa panahon. Makatawa dyan mo katawa. Kare, medyo ay sa una na football. Yatan. Na football, kani nasa estabel ko. Amat barbe. Gantong doktor sa una sa pagpamliming pa. Iya mag-injection ito na sakit. Hawa na siya pagka-doktor ikuhaan siya o lisensya. Ganang nag-inom. Ganang nag-inom ko ng babaliwa ko. Diba? Tubang to, larong kita lang mga atras mo. Pwede, mabuha na daw na. Kano karon yung kuyos man. Karon mga katik-tik. Mangita pa mi. Amo May pa. ganun siya At ako. tudyo mo malingaw dito mga ligo mi dito sa tubig nga perting gapuhang liguan na ay nag-agas. Nag-agas sa tubig dili kay nag-usay nag-agas. Muna. Ubano na ako itong usan ako kabisita. Na maglutaw-lutaw ra sa koan. Bao ba, bao. Yung bao, kung itong kanto ay bao paghayang pa. Tugkan di ay. Ini nga, itong prere. Haman si Eric. Uy, siguro yung magdayan to ng bindi na. Engineer mo si architect na. Yaps na. Buhi man dyan mo si Dr. Pito. Nabito si Gabuyan. Nga nilagyan ang asawa gwapa man. May bukot ang kuan. Lagi niya, iyan man to yung kuan. Ha? Ilian. Wala na siguro si Bindin na si Bindin. Bahala na kung siya, basta kay portahan. Kaya na yun siya sa lando bitaw, sayang lang, pala lang, di gunitan. Den, sige gunitan lando ka na. Pala. O, pala. Ganun mong itsa, Mangga. Mangga. di ka mo, Tulo. sa inineng. I love you. O, natawa, nawara. Nagkap niya. Sabay sit-sit. Building. Marlon, Marlon. Marlon, sino yung Marlon? Abi. Marlon na Marlon. Sino yung mga anak mo? Namamilinding. Hi, Ron. Ah, si Marlon. Ha? Upaw ka, nga ni. Kusgil ko na kuan. Oh. Sikat sa baho. Ah. Oh, di amin di nagsugba-sugba mi kay nag-birthday man ni Yoyon. Nagsugba mi diri nag-inom. Papa, Balik yung Kana tanaway. si Kristen. ayaw na ka din. Ako sa pasigan sa mama ko. Ha? Mura to. Isa.
Ang niya di na kama, dito na kaguli. Ibili ng kalo para makabalik yun. Nampok mo siya. Anak ko na ganap yung kakain na. Lagi, nampok bang ka? Di o naman ta magkailan ni mo mura magkasi sa una si Amatong. Pero Kaya ko wala. niya. Hindi ko mag-estimate niya. Ito din. Taba na, wa magari mahurot ring kuan ang muro-muro gisog ba namo tama na to eh. Balik na, hindi mo na ganyan mabutan. Nuri na rin. Napalit ko sa ni. Si kuan gani nagpalit ani nagamot-amot may Eugene kay wa dyan mo pa sweldo ay. Asan siya kung kulaman niya? Kurang yatin na niya. Kanina di ba? Kung ano yung pa, sabot mo na ito. Yung sugat mo. Sugat ko eh. Magkuha daw kung nakadito ka ano yung Kaabot. Patong na siya. Birthday mo, papa, di ba? Ha? Birthday siya, papa. Tulo? O tulo daw pagkaon daw ka tulo. Yan ay, napuok. Pilit pag Pepsi di ba buta ka inom anak Pepsi. Aw di ba ka inom anak longnik o Tuli, Pepsi. chatan si Brad Chick. 12 on. Tulan. Dua ka. Isa mo po kakis. Tulo ka. Longnik dua ka Pepsi ba doha. 30 karagot. O daw. Apa mo ka? Mga katektek nagtawag ba ako kuan. Anak na ibigay nagtawag Manila pa kuan dami mga katektek. Tulo ka longnik ilan kay magbayan. Noon nya kaniya si Wako di nako pala kun tana. Ay hinsog ko jud mas kentuan oy asa na ka siya kay kung mag-vlog daw ako kay naka-vlog niya kay nag-practice man mo volleyball kunya. Na so ana ka rin wa ba. Ay mga katik-tik ko laliman kaani o di nagpakuha na po ang iyang anak katuan sa Manila. Ana o. Unsao na lang ni magsagod yun na siguro ang akong sinultihan ani. 50 po. Jadi apa wa pamahurot. Ina nga iniguli. Lami mauntana o sige kong inom og na ako'y bana kay naay mo doon. Ya karon no may mo doon. Aron di dala ko. Ayaw mo sige pagtawa ka nang mo doon makabuhi dili kay unsa idoot. Brand ako dito ka ganamag. Ako magbra ko mo to trabaho na maglingkod ako sa baden nga. Nay-nay na latulan. Malipong dumaan ako. Ana naman nilan. Ana siya nga mo tindog ram nagsiya mo sakay mo ana naman natin. Hoy, kadagan ano ko. Ha? Bili ma mas bindin mo. Ikaw pa rin mo bayad ana. Wala, mahubog dumaan na ba? Sa inyo. Ay mga katiktik ko, i-video nangaon na po na ako mga bisita na malisilaw. Pastel. Sila nila. Inom po siguro ay kay inom man mo ra magkakanang na kuan. Suka, sinugba, ana. Inom mo. Yung maestra sa Merinol, murag iwa magka. Kahit tao na lang siyang pastel ka rin. Doktora nga na. Siya. Laging dito lang tungkuan. Sinan ni dapat ikubag. Hindi sinan mo sa paguto. Gawa mamantibuto. Ay mo na. Katulo ako mo na siya. Tulo mo. Ang kuragaling mo na to, duhangan ka baso. Dila kahana na aw kagana na aw kag barbe. Injak yung kagi nagawa anak kaigit naman lagi. Injak patingon ni kami. Anak nagawa anak ko. Hikap na iyang asawa ba? Alam, mahurot na ba? Man, di ingon kag nagawa anak kaigit naman. Igit lang nila yung igit na nagwahan. May pagwa niya magbalo. Sana siya. Igit Higit na.
Ganahan ko ang ako ba na dakong iklog. Uy. Nga naman. Anaw-anaw ni mo nang winding. Dili eh. Kanang inyong ana-ana, walay mo sulog nga hangin ba kayo? Nahuot. Ajay maglaga pa. Murag tiktak, way hangin. Ganahan ko ana. Imong ka. Bisa kunya maligo ka sa dudong banyo. Dala ka cooler ba ikaw makati. Daya ha, mitilid. Shower sa Ama tayo. day anjek. Yata. Tungo, wag cooler. Ikaw ba na? Manguban magkod. Upat pa imong maibot imong kagoy namurot naman. Murag ipang patyukan. Yati. Ay pag nagtuka ako kamigas kinunguban ka. Mura, di makaya na. Shout out kam Madam Maricel Miranda o kang Pepe Miranda o kang Pilar Miranda o sa iyang mama from Tagum. Madam, pista na sa ito ba? Nasa manitik ka na ito, anato sa mga ngalan anak. Wala yung suga niya. Ayun na doon suga. Di mas mama kay tulog eh. Bigang. Anong kon bertingan ng sabat nagikan diri. From Tagum. Pintas Tagum. Madam mamista na po niya. Shout out kang Mami Lani. Kapila mo duha ka pipsi si mami. Ang iyang bana o ang iyang anak. Shout out from America. Ulit tira tayo Shout problema. out po kay Madam Tut. Quintim Sirop o kang Tiboy Lolo o sa iyang bana nga si Sir Joel o kang sa iyang manghod ni Madam, si Lablab, si Krisa, si Bibing. Shout out mo diha. Problema ang kuy pan ikot ra mo ko sa katol. From Davao. Shout out si Jonix Tuna o kang iyang asawa o kang iyang mga anak. Shout out dia. Shout out kang Sir Fortune o kang Ma'am Ann o kang Emperor. Shout out dia. Shout out Prince and Pao o kang Ma'am Chrissy. Ay mga katik-tik, para itong among vlog. Hinaot ka nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye!